Maayong buntag sa tanan. May buntag. Luya pa kay pamaanad ang lawas. Unang adlaw pa man. Unang adlaw sa gitawag nato nga Misa de Gallo, no? Hangtod kini sa Disyembre 24 sa buntag o gamay lang nga trivia, no? Gitawag siya nga Misa de Gallo tungod kay gihimo kini nga misa kaniadto sa panahon sa mga katsila nga ni sakop sa Pilipinas para sa mga mag-uuma nga dili makahimo og attend sa misa, no. So mauna nga naghimo nila og kadlawon, no, aron nga maka-attend ang mga mag-uuma sa di pa sila mag-uma, no. So mo nang gitawag nga Misa de Gallo, Mass of the Rooster, tungod kay mo tingog man ang manok o ang sunoy kadlawong dako. Okay? And this is also a novena, 9-day novena alang sa atong pag-celebrar sa Pasko. So di pa ni Pasko mga igsoon, ha. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot kini mahitungod ni Juan nga magbubunyag kung asa misulti si Kristo, nga si Juan sama kuno sa kahayag nga nagdanag sa kalibutan. Pero wala moingon si Kristo nga si Juan mas labaw, siya ang pinakalabing labaw sa tanan. Kung dili matod pa niya, naapay mas labaw kang Juan. O kining gisulti ni Ginoong Kristo nga labaw pa kaniya, naghisgot si Kristo about sa iyang kaugalingon. No, tungod kay ang giwali ni Juan nga magbubunyag, dili man mahitungod kaniya, kundi mahitungod man kang Ginoong Kristo mismo. O gipakita ni Ginoong Kristo kanatong tanan niini nga ebanghelyo nga kita usab dili man sama kita ni Juan, no? Gawas kung Juan ang imong ngalan, di man ta sama niya, pero gitawag usab kita nga mahimo tang gitawag nga suga niini nga kalibutan. Apan ang kahayag sa maong suga nga atong gidala mao kana ang kahayag ni Kristo. Mao bitaw nga panahon sa Easter, no, sa pagkabanhaw, muhawid ang diakono sa gitawag nga Easter, Paschal Candle, og mo paso siya diya sa tunga, og musinggit siya ang kahayag ni Kristo, og mutubag din ta salamat sa Dios. Nganuman tungod kay usara gyud ang kahayag, walay daghang hayag mga igsoon, no? Dili ni ang pagkakristohanon, dili ni kanang murag series light ba nga dagan kaayo suga, dagan bumbilya, no, usara. Okay? Kitang tanan gitawag ta nga mo dala anak nga kahayag niini nga kalibutan aron nga magdanag, especially sa atong panahon karon nga halos matabunan na sa kangit-ngit, no? Ang mga Kristohanon wala na mag-function isip mga kahayag ni Kristo, kay tuan na tanan gi dagit sa kangit-ngit. Okay? Palihog igna imong tapad, dili ka sa kangit-ngit. Igna nga anak ka sa kahayag. Oh. Anak tang tanan sa kahayag, dili ta mga anak sa ngit-ngit. Gawas kung ngit-ngit nakadaan og panit. No? Mga batan-on karon ganahan gid magpangit-ngit, no? Magdate-date sa kangit-ngit, no? Magtago-tago. Unya ra ta magkita kanang gabiin na. Kay mingaw. Way makakita nato. Way ginikana nato makasapon kay ngit-ngit na. Katawas di kun Junelo mo siguro yan kasinatian kaniadto. No? Tago-tago sa kangit-ngit. Kanang magtago-tago bitaw sa kanang tao nga mahilig magtago-tago bitaw. No? Ambot pasabot ana either guilty na or naagyon na say gihimo nga krimen, nga wa pay krimen suspect na daan.
no? Ngano man nga ganahan gyud ta magpangit-ngit. Nganong di man ta sa kahayag, ngano man. Kay pag mahayagan gud ta, makita ang tanan, no? Makita ang dayag, mahimong dayag ang tanan, walay matago. Ing ana mga igsuon kung naa ka sa Ginoo, makita ang tanan nga area sa imong kinabuhi, ma-expose tanan, mahimong dayag, daghan makahibalo. Okay? Mo na gihimo ni Juan. Siya ang nagbitbit sa kahayag ni Kristo kasi man ang nag-andam sa dalan. Gipakita niya nga unsa man di ay ang kinabuhi nga adunay manluluwas, adunay Mesiyas. Mao bitaw nga daghan kay kontra si Juan kay ang mga tao dili ganahan sa iyang kinapangsulti. Kay ngano man na-expose man ang kangit-ngit sa ilang kinabuhi. Munang gitawag kita nga mahimong saksi sa kahayag. Mahimong saksi sa kamatuoran, no? Diya sa trabahoan, kung imong i-sumbong or imong ipakita nimo kung unsay sayop diya sa imong trabahoan, initan man ka, no? Dumtan ka. Ngano man, kay karon mura na ka og suga nga naghatag og kahayag dito sa mga sa kangit-ngit, no? Mo bitaw nga ang yawa dili naganaghayag, no? Pila na ka exorcism sessions ang akong nasaksihan nga kanako gid mismo nakasaksi ba nga lain ning yawa kay pagngit-ngit gani amugara pero paghayag gani palungan na maana ginang yawa, no? Dili ganahan og hayag, okay? Og labaw na nga dili sa ganahan nga sa dihang dagkutan ang gitawag nga exorcism candle. Kina may pinasahi nga kandila nga ginagamit sa during sa exorcism nga gina-bless na siya, mahimong exorcise candle. Og during sa prayer of blessing ana nag-ingon diha nga that this candle may bring forth the light of Christ. Ang yawa dili ganahan sa kahayag ni Kristo. Kaya nga naman ma-expose man sila. Mao gihapon kita kung maninuod ta bitaw nga mahimo gitang mga kahayag, no, niini nga kalibutan, mga igsuon, ayaw mo katingala nganong daghan di ganahan ninyo. Labi na gid kung naghimo mo sa insakto o sa kabubuton sa Dios. Ngano man, tungod kay di ganahan ang kaaway nga ma-expose sila. Pero mga igsuon, mao na ang atong tawag, especially niini nga panahon sa Adbyento, mahimo tang kahayag sa atong isigataw. Amen ba? Kanang imong tapad ron, tanawa na yung dagway, tanawa sa palig yung dagway, be. Nahimo ba kang kahayag, anak? Oh? Or, gidala na hinuong ka, anak, sa kangit-ngit. Sa pader, marag ngit-ngit mang naong pader. No? Ayaw tanawa ng naong. We have to be the light of Christ. No? If Jesus is the Word, rather, if Jesus is the light, then we are called to be the light. If Jesus is the truth, we are called to bear witness to His truth. No? Kung si Kristo ang kahayag, mahimot ang kahayag nini ang kalibutan. Kung si Kristo ang kamatuoran, gitawag po nga mahimong saksi sa iyang kamatuoran diha sa tanan natong isulti og paghimuon. Kung si Kristo ang pulong, if Jesus is the Word, our calling is to be the voice that proclaims the Word by our lives. Nga atong ipakita nga mahimo tang tingog, no? Nga nagsangyaw, nagmantala sa pulong di pinaagi sa atong kinabuhi. But pasabot mga igsoon, action speaks louder than words. Kinahanglan nga ang atong lihok, ang atong buhat, masaba pa kaysa atong bakbak. Amen ba? Dili kay maay lang ta sigig buwa-buwa, pero kulang ta sa buhat. Sangyaw-sangyaw ta, kaila ko ni Ginoong Hesukristo, manluluwas. Di ka mangganay kakita panahon sa Domingo, asa na may manluluwas nimo? Sa may mutuon nimo? Diba? Miyong ka nga,
ang Ginoo nagsangkap sa tanan akong gikinahanglan, pero pag ikaw na po nanginahanglan, oh, labaw po kas thank you po, no? Di gani kalitok. Muna mga igsuon, kinanglan, karon nga panahon, mas ipakita, ipasundayag nato, no? Imbes na sige tag buwa sa atong baba, ipakita nato kung unsay atong gisulti, atong himuon. Amen ba? Ignay mong tapad, himua kung unsay imong gisulti. Oo. Kadumdum ko ingon si Father Asol nga, lisod kay encourage ka sa uban na ikaw sad mismo wa po ka naghimo sa imong gi-encourage. No? Lisod kay mangagda ka sa imong igso, sa imong kauban sa pagtuo nga, uy, igsoon, simba ta karong Domingo. Na ikaw po, labaw sa kay. Ang imong gi-encourage ni simba, ang nag-encourage, wa diha. Kita ninyo ang kuan, unsa ka sukwahe, lisod kay na. Ting lusura na, may ay na lang pag-encourage. Ipakita lang sa una nga nagsimba jud ka, nag-alagad ka, unsa pa na diha imong gihimo para sa Ginoo. Kay ngano man, kay ang mga tao god musunod na sila kung unsay makita nila. Mao na nga mabitaw nga sitwasyon sa atong gobyerno karon. Lisod kaayo, sige ra mog hearing diya, sige ra mog debate, bisan pag unsay inyong pangyaw-yaw diya, di may motoo. Unless nga naagi lihok nga naagi resulta na himo diha. Ang balita magsigig ingon nga gikasuhan na, ana nadakpan na, gipailan na unsa pa na diha. Adi mi motoo unless gyud makita kita gyud na. Mo man ang standard biya nato diri sa kalibutan. No, to see is to believe. Ay ra jud ta motuog makita na gyud nato. Pero ang punto ana mga igsoon that we have to act upon it. Saman sa gihimo ni Juan nga magbubunyag. Si Juan nga magbubunyag, dili man siya ingon nga nagwali lang sa dito sa kamingawan. Nga pag hinulsol mo, kay moabot na ang Ginoo, ana. Niya siya mismo, sa maghinulsol sa iyang kaugalingon. Nanguna siya. Mo bitaw nga giisip gid si Juan nga propeta. Gikahadlukan gani siya sa ni Herodes gani. Mutahod si Herodes sa iya kay balo si Herodes nga kining tawhana, kung unsay isultian ni, tinuod yun. Okay? Mo na nga kung kita, mo claim ta nga mga anak tas Ginoo, pero dili ta mo himo kung unsay dapat himuon sa usa ka anak sa Ginoo, unsaon pagtuo sa kalibutan. Mo bitaw nga ningon si Kristo sa Juan 13, 34-35, yung si Kristo sa mga tinunan, paghigugmaay kamo. Giignan niya yung mga tinunan. Aron ang kalibutan nga masayod nga kamo, akong mga tinunan kung maghinigugmaay kamo. Okay? Giwarningan niya daan, pag hinigugmaay mo, kay kung inyo nang himuon, makita sa kalibutan nga kamo, ako gid mo mga tinunan. But pasabot nga naay resulta. Sama sa atong tawag, gitawag ta nga mahimong suga o asin niini nga kalibutan. So ato nang himuon. Dito ra ko sa kuan pader, dito ra ko sa paminta pader, ay lang ko na ng asin. No? Buhato nato. Niini nga dili lang niini nga panahon sa Adbento kundi sa matag adlaw sa atong kinabuhi. We are called to be the light, to be the witness of the truth, and to proclaim the word of God. Amen ba? Palihog manindog.